Mas para palito pito. Di palit sa insek walo. Playtime! Time pa, Takloy, wala pa may katago og tukog. Ako po, nangita pa ko kasuksukan. Ayaw sag atubang ha. Play na oy, langayan na po ninyo oy. Pero dapat wala tikasay ha. Si Kiray ba aton niya kay tikasan kaayo. Wala niya gitago iyang kanang tukog. Di man gud may pariha ni Kiray gud. Mga butan man mi. Lahi man gud to si Kiray, Takloy, anak man gud to sa devil. Sige na, mana na mo tago. Apil ko be. Nangana po niya si Kiray, tikasan kaayo. Gitugan ra ba to nimo ako ada? Maog yun. Kasan kayo? May pamuuli ka dito. Daghan kog tukog. Ay, ay, hindi na papila si Kiray ha, kay tikasan kaayo. Bunalan ta mo aning siligron, di mo papel. Hulo, hulo. Masuko man og di papilon bay. Way suk anay Kiray og di papilon. Oh, bitaw, pagpapilon ka na mo, kay tikasan kaayo ka. Ikaw po da. Eh, ano nga pilon man ko nimo? Salamat gani ka nga gituganan ta ka aron makabalos ka ni Sarmina. Ay, bitaw no. Puy, papilon na lang na to si Kiray. Unsa man? Papilon na to na siya dili. Apilo na lang na oy, basig magmaoy na. Oh, magmaoy jud ko, di ko ninyo paapilon. Sige na, apil na dire, ikaw ako. Unalan ta karon, ikaw man gani ang ago. Karon ra mga nika, ikaw pa'y muinter, eh, ikaw pa'y magbuot. Sige na lang, oy, ako na lang gihapon. Ayaw ko itugan ha. Play na, Takloy. Kaysa, wa pa gani ko katago. Pagdali po diha kay magsugod na ta. Nangayon kayo bay, mo kay karon ra ni apil. Magtago na ko. Di ako dire taguan, pero di ang kamot awa lang gyapon sila. Sige, play na, Takloy. Yes, pinag yun. Asa kaya nakatago ha? Kini na kaya kong gamiton kay para dali ra makitaan. Takloy, Unahon ko ni imuha, Kiray. Tara! Ah, nasakpan bay. Ops! Dili pa ni mao! Napas imong kamot! Kupalo lagi ka, Takloy, sa kong kamot. Nasaktan. Di ka so. Gisumbong mo gud nimo, Charmina. Kay ngano, nakaka-ebidensya? Wala. Na, ako anak Kiray ba di jud ko makadawat ana. Unalan gud ako nagsilig. Ikaw na, Kiray! Nitikasan kaayo! Hulo, hulo. Nasuko na koy. Nasuko na.